asa na pug hatong akong anak nga tapulan. Nawa naman pug hiniktan diri asa na pug sayo makinawa ning buag ka. Tapulan na gid nga muguna, patabang muguna niya to. Kana nang gunahon. Itong way gamit ko ning anak ka, uy. Ang tatay nga kapuyar bagi kaglakaw. Sus paitaw pag dinungag, di man parehas ubang mga amahan nga binlag dinungag yan. Palitan pag sudan, paita ni asa na kaputahong tatay nga arang but-anak ayo. Wa giluto gyud. Sa gamay. Puya ning aning trabaho ay. Wa na ko kasabot. Tay, ano makanagduan? Waling tao bugas lang. Sinaon sa man to. Asam na kinis ang kabuti? Wa pa lagi taon po na arang gagmaya ng gusto ko kay aron makabaligya. Di pa mo mahalin kay gagmay pa kayo. Sige man kagunaw man tay kaon-kaon ano may dinungag. Usaw na bisag 20 wa. Wa lagi taon. Ako lagi taon bi. Ang gusto mo man gani. So white kusgana po. Bisag 20 lang inom sa barkada big. Labing na may nainom kayo. Oy, mag-inom lang kung way kaon-kaon. Arang pa itaw. Wag lagi taon dong oh. Muling ani ning kinabuhi ah. Ang paitag din taon pobre. Agi tay na dong agi to. Sa man taon ka. Arang gusto mo pod. Taas na lang imong agi tay. Pero man kay dakong agi. Wag taon. Wag taon. Tawag di malung agi to maglung agi to. Bahala kay mahala to. Sana. Ay! Asa ito sa tatay nga? Nangguna na po siguro nga arang-kiong na sa buong taon po. Ay! Wala to, anak ko sa gunahan to. Ay! Murang bikat ito din. Kaya sana po kagitan no, si tatay. Kaya naman to. Dito na guna. Kasi paguna na po ito ni mga kuan man to. Nagkihod-kihod na ba ang taon to siya? Wa manggod. Ang gatos tatay kay why kuan na way kanon. Gabing kapuya dito kung gikasuganan way gibiling kanon saon man nato ni. Ni ikaw dis ampo ka naglakaw. Ako dito ko namukot dihang kuhang gamay guno. Igura pong ipangayo sa mga managbuay. Ni mo ri pong gihatag ang kita way kuan. Pagbilang kag si tatay basig nakakuha turog kamote mala itong wasod anay. Unsa ba intahan po ka nagpareha man lang man mo? May mga hunahuna. Masig mo na kung ipangayo as tatay kwarta nga. So lay pagkapangayo ang umpoy gihatag. Ikaw nagsigara kag laroy-laroy. Wa kay mahimong ato dito mo tatay ko kusana mo dito. Mag barkada. Sige. Magsure ko dire. Kapoy lang yung style ninyo. Itay. Ni anang pug ka din higi nga diinan ta man kanakog ayo na gyud tawo na nato kuan na nang kuana kay. Pangguna kay pag imong ubo. Sige ubo. Ayuhan ang taon makabugas do. Na natutuhon ko kita. Away sa kanya. Ako na lang una iya. Tatay. Away sa kay ang tataw palit kog tambal pa. Kasi babaw. Na ayaw na siguro guna. Kay makuha nang tanawan lagi. Yang tuhod.
tagay na pre. Pre. Oy, pre, punoy, mayo kinaka. Hubog naman tingali ka. Pre, tagay na pre. Oh, kaya, pagkinay ka, hubog na ka. Dahil daan akong tando kayo, tagay na. Oh, sige, kaya labong. Namagatay ko na ka ng pulutan. Wate pulutan ko na problema ni ko pugoy kadungag ug mahurot na. Ay ko rin bahala. Oh, sige, Oh, sige. tagay na. Tagay. Sapi ko ron pre, tagay na. Sige, pasensya na kayo pre kay wala mabenta miling kuran. Pero lang ka pre. Sige, okay pre. Magpagwagong ko na pre. Pagpagpagpag ni Buranan. Ay, tani po pre intar pre. Ikaw ra makay bahala tanan pre. Ito ni Hotdog pre. Ito ni ang idang ko. Nya. So amo ni pre matay pulutan ni pre. Kinira ko ito po. Kinira ko ito kino. Biya ko na pre. Oh, ikaw. Pre. Muro mag. Baan Yung buong yung papa pre. sakit na pre mawanas kalibutan pre. Bisa pa nang way kasano mo na pre. Ayog yung anak pre kay. Na, Papa nan mo pre. undang na itaw inyong anak. Makadaot na sa imong panglawas. Buot pa ka daw di ba na? Kuha di ba ni ka nangitas kwarta ako man? Nakanarabay ni gibati naraban ako niya ikaw na pud di ta magpatuo si kag inom. Ah, mahalag mawa ka. Pre undang na ta pre. Hintay mo ra. Di ta mo na pre tani hutod pre pasakit sa pre. Mga guna. Sige pre. Imong papa pre. Ah, bahala na siya. Gari lang kon pre, bahala na siya. Pre pre. Tagay ta. Imong papa pre. Ay, di ko. Pre. Wala mari. Wala may pulso imong tatay pre. Pag-sure na pre. Wala lagi. Ah. Dol. Wala lagi. Wala lagi kuan pre. Wala. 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 Wala pulso imong tatay. Namugdawin siya. Tay, masilo ako tay. Tay, masilo ako. Sa akong nahimo, nabuhat nimo. Dol, ato kanina to. Hospital dol. Wa na. Pati na akong umahan. Dol. Huy. Pre. Di na mada. Tay. Lah. Namatay dai ko?